So what's up mga pobreng guys, natay video reaction sa kwan. Nakita na ko sa Facebook post na ni viral na ako na nanutok no, laki. Dua ka laki nanutok sa babae. Ang babae mo yung nakakuha sa video. So sa di pa nato sugdan, palihog ko diag subscribe. So tanaw sa ta sa video kung sa mga Senggingon? Wala day. Senggingon? Kuskus. Ay, bicara ko na day. Laro sa kong naong day. Bicara day. Ay, mo ni nanutok sa akong tutoy ay manya kastanan. Yawan. Og dili ka ganang tutukan pagpalit mo sa sakyanan. Buang ka. Sige. Dagat di karon dia buang ka. Sige. Sige. Ay pagpalapit pasinta god. Tama ka ay pangamong namo. Oh, ikaw ito tama. Klaro kayo mong naong ay. Tama. Ha? so ang nakabutang sa post mga kapobre kay kato kunong laki nga puwag sinina mo tay nanutok no siyang nipple. Usam din na imong gisulob di ay wa ka magkuan nga nung nutok, napatutok na siguro kasad kay basta gani mga babae magsulob og kanang mga wa panahuman kana magpatutok kina kaya nga magsulob magwa panahuman. Sada. Di bicara day. Laro mong naong day. Oh, gyud. Oh, gyud. Pakita na ko yung kamanyak. Yasan mo. Yatan oy balik niya doog. Oo, kaya tas buwang. Sunod na mo. Sunod. Oo. Amo day nadari day. Oo. Buang ka. Diyos, tumahay mo. Usas. Oy. Sige. So mao gyud mga pobreng guys, ako gyud tan-aw kung ang ilahang mga kuan, ilahang mga istorya ba sa tawagan ng ilang kumbo ba kunbo tan-awan na ato gyud nakita. So ang babae naka ayang gipost dito, nagsakay kuno og 0 porsi zero kana carbon tulahog 0 porsi na no? Pursi. Ha? 0 porsi ikan sa carbon padung lahog. Katong laking naka red dog sinina mo ay nanutok nya yang i-post dito giingnan pa kuno siya nga tarungan na imo ang sininaan. Siyempre di ingnon gigana aron di katutukan tarungan ang imong sininaan. May anak ba siya kinsa di mo adjust? Ano mo adjust? Ikaw mo adjust kay og ganahan ka ni tutukan di ka mo gawas adto kas mga kuan di ka mo gawas inyo di ganahan tutukan nya dis ka magsulob og mga kanang wa panahuman nga sinina, wa panahuman nga short nga ako gani makatutok kay ko anang kita na ko ng mga babae diha. Natural man gini makatutok ta kay magsulob man ng kuan nga sinina nga panahuman nga short nga panahuman. So na wa ni budget kayo mahuman mo na diha ang mga kanara sa mga babae, mga pobreng guys, naras mga babae ng kuan. So, kita mo adjust. Ano anad lang magtanaw ng mga kuan diha moagi diha kita sudan drive tag motor sige tanaw ng six daplin diryot na kita bangga ano diha kana yung mga babae mo na angay mag kuan nagrespeto sa galingon sad ba, respeto sa galingon ug disiplina sa galingon para respetaran punta sa tuang kuan. Natural nga tutukan ka kay basig unsa imong gisulob diha kana pareharam sa pasahero ang tanaw mo ginang pasahero gani tanaw kay na
di man gyud ka likayan ang naipasayro nga murag maritison rin kayo bala si kuwan ano dapat ay kuwan na i-check siya wapa kayo ay sinuuban kay kuwan natural naghan ko mo diha sa jeep wapa kayo siguro kana ra bagi siya nanutok ang sinuuban lain di kay siya rin nanutok siguro kanang uban siya nga mga hait o mga mata kita mga laki hait ang mga mata kinsa may di mo agree na hait ang mata agi lang yan ang mga kuwan diyaw damahug na mga itong matag tanaw so din ang tama na ko ang gamay nga vlog o video reaction sa itong babae diha shout out itong babae diha nga ikaw dahil magkuha na ka kanang mag tarong na kagsulob o sanina kung magkuha o tarong may magsulob kaya nga nung tutukan mo ka tutukan imong nipol mo gawas na imong nipol dahil nga tabunan magsinina saan kalibutan taon na niya so katosang duha ka laki diya shout out ninyo sa pugungan lagi nato ayaw di tamututok kanang siplat lang ginagmay ba kay masuko biya ng mga babae ako makatutok masagko pero daklit ra ba o siguro gato inyo ha daklit ra ang inyong tanaw niya ang babae kay nakakita man ninyo nga sige mo tutok niya man suko so dahil lang tama na ko ang gamay nga video reaction ninyo diha di na kita magsuloban ng mga kuan mga babae nya kita sa mga laki mutanaw ta daklit na lang di lang kayo nga imong tutukan nga daw hasta atong mata matagak na tungod si tutok so din lang tama na og may gabi inyong tanan og amping